Hubog. Apit mo bilis siya. Gulata tao ni siya tao na itungod sa kaubog. Mao ba? Oh, pero sa dili madugay pul. Makita ko sa bayala tao nagsuro-suro ni skulon. Bulingit na kayo. Way kaligo. Gisi purol. May lang doon ay purol. Nya ko ray purol. Tabiyog taon purida. Alan, ay nabukata uy. Mol, Di na nam trabaho, di na nam ligag ice cream, di na mag-reflex. Sige lang tao pundos bay. Tagkana nitong busilias may tiruwain dito sa buha. nauna. Dawatan ni Alan. Saan naman ang kinunuli mo? Akong tabang nimo. Nakonsensya ko. Kaya kung dili patungod ako, dili maingon ini mong kinabuhi. Abol. Dili ta kapasagdan, Alan. O ayaw na lang yung paglaom ni Chona. Abol. Sorry good kaya, Alan. Asa nagkaroon si Chuna? Di pa trabaho ni Bung. Gatong iyang kuyog sa graduation ni Inday Athena? Ha? Kita man siya, Paul. Huwag ang labing pait pag yun kay... Kayon sa? Tusubong ba? Mao dito'y nagtapalong ni Bayalan. Ha? Kitang palong? Ikaw Alan sa palong ni Bung? Oo, Abol. Nga naman. Din mo na kita. Pangangod. Ngalan tuyo ba? Noray ko ka ice cream. Nabanggos ka sada. O ko bantay, ha? Doong iyang nindot mo sa kinan. Kalay check break. Suko kaya siya na ako. Ha? Naog sa siya sa kinan. Dool na ako. Dool siya na ako. Tampalong na ko. Nga nukod. May dami siyang isakinan? O aman. Suko lang kaya siya. Tungod kay saya ko nung kalit kapag break. Nados mo ko nung iyang giro. Tungod sa kalit niyang pagkunong. Tungod na ako. Oo ba? Bida, di pa lang kay Igog gitapalong, gipaluhod pa siya. Unsa? Kaluhod siya. Siya gitigaw na armas. O di boto pa sabay agtar na madapit. Bungka sa Bayalan. Tino na Alan? Kunto pakiloy na ako ato ikaw na Apple. Na di lang ko niya pusilon kay may anak ko. Niya happy na mo graduate. Di na niya ako magkakita. Paso pa sa akong anak. Mato nga, hangyo ko. Pakiloy. Ay, lang taon, sir. Alan? Doon man. Wala na yun yun. Oh, nakakita man ko sa pagpaso sa kano. Akong anak. Pero layo na kaya ko. O katumbong. Mauna noon ang ni-escort sa akong anak. Kauban ni Chuna. Luya ko ni mo. Wala lang ko ni Dol tungod kay kung budol ko maura ba kung di mo paso sa inatin kung makita siya nako tungod siya ang kasukod din nako tungod ni mo tungod nako Sorry, Alan. Apol mo tanan na dyan ko tunganin ako sa tinuhod sa mga may relasyon si Chuna o katumbong Hindi ko makatubag ni mo na, Alan. tingali kanto si Bung mo naghatag sa iyang mga pangidahanglan. Ha? Okay, hindi na tabay. Salamat ba yan? Meron yung kuyo ko ng kita mo sa Paul. O ba yan? Nagdungo gayod nga wadyo ko magkasali ba? O ba yun ay tabo na amdua. Bitaw mo. Pero di ka ito mong lipas ng Apple ya taon. Saan? Ay, sorry. Ay, joke. Problema lang kay dili sa tuhuan ni Chuna. Kung ngayon mas day tina di mo tuho niya. Mao gani. Bay, putson man. Pati ko sa Paul. Sa mo akong problema na ba? Nasikreto ko kang yun niya nga kung asan ako makita si Chuna pagka nga ako na Nga, usay ang pulong. iyaw niya akong tutulan. Oh, good. Batigay ko kaluoy ni Alan. Saon ta man. Nahinayak man.
Mutabang na lang ko niya sa laing paagi. Wala ba di ganahing mutabaho? Dili na mong reflex. Huwag na mamaligyag ice cream. Kaluoy po. Nay, ito na ko. Asa na ka? Patrabaho na. Uy, pamubuan na imong sinina. Pag-ilis. Nay, Pag-ilis ha, kadungog ka. Pag-ilis. Pagkasunis. ni. Okay na ka niya akong gisolob. Okay na. Okay na na. Pagamit ako sa motor, Nay. No, ihatod ta ka. Nay, ayaw na lang. Mahago na ka. Ayaw pagreklamo. Ihatod ti ka. Hatod kuha ka. Ha? Nga naman, Nay. Ay na, pangutan na, be. Basta kay hatod kuha ka. Muna akong buhaton. Sir, Oh, humba. Sir Bong. Kuan, na si Chuna. Oh, ganun na na siya. Ang yang anak, siya mo'y nagtrabaho dere. Yang anong naaman na si Chuna? Oh, Iyang gihatod si Atina, sir. oh, mau ba? Way kumpiyansa si Chuna. Chuna? Hatod kuha ko na siya, Bong. Kay peligro kaayo kung magmotor lang siya. Sakto kayo. Diliton mayo nga magmotor. To ay i-deliver to karon ng iyang kutsi. Oh, kotse? Mula kini ang akong giingon kanimo, Chuna. Atina, nga may service car ka. Dili para ba kayo kuhana, sir? Tudluan ti ka. Nganong ikaw mangyud, Bong? Pwede si Humba. O, si Humba lang. Ayaw lang ka. Okay. Kambiada sa segunda, Inday. Okay ah. Mauni ka mo kumbiada, Inday. Indot ka tanawon. Dali rin ka nagkartun, Inday. Ang importante nga makatun sa traffic signs. Sige, tuloy ko kuya. No problem. Gusto man ang imong pag-drive. Okay na, sir. Very good. Sir, ang kwarta, nara sa drawer. Wala gini mo kuha ah. Ako nang gitugyan nimo sa inadlaw gasto-gasto. Unsa gikinahanglan sa office, ana lang pagkuha diha. Noon sad sir, tanan akong mga nagasto ako magilista tanan. Og ang mga resibo akong gitigom para liquidation. No need ng liquidation. Naksabot. Okay sir. Ato di ay mukuyog ka na ko. Asa man? Ato sa akong beach resort. Unsang orasa? Ato ta... Si Athena. Hello, Athena. Nay, Kinahalang mo abot ka diri ha, labing dugay, alas 6. Magdungan tag panihapon. Nay, sorry, Nay. Dili ta makadungan og kaon ron. Kay dadaan pong sir, mag-dinner me. Sa? Asa mo mag-dinner? Sa iyang beach resort. Unsa? Mukuyog ka?
Mukuyog, Nay. Ako ko ng amo. Kuyugan gud na ako. Sige na, Nay. Bye, Nay. Tayo pa, hello. Hello, Athena. Athena! Oh, shit. Ang ano ko? Nagsalos ko. Kaila kong bong. Barak kong dako. Shit! PXDC R. May mapaabot gyud. Yes. Mao ka na tinuod. Oh, murag nanguy ablagi ka, sir. Okay ra. Katugon ka, sir? Ngano, ako man ang katugon. Oh, aksyon na gid og piyong ang imong mga mata, Sir Bong. Nihukdog ka siya. Nakatuog na gid siya. Oh, lami gid ay ni nga juice. Kay nakatuog man siya. Well, natuog pa man siya. Magkaling akong pictures. Mag-selfie ko din eh. Puti kayo ang bus. O pino kayo. May nangabot na mga motorsiklo. Mga ligo puti nga na sila. Buri ka. Mga riders matingali ni sila. Kinag-abot naman. Naa sila nagpundok sa usa ka dakong cottage. Nag-abot na gyud. Bahala sila. Ako, magsuroy-suroy ko diri dapin sa baybayon. Yun na. Ang tiguang sugat na mo kaganina. Iduol siya sa mga nagmotora. Ano? Siya ba ang nagsuloy-suloy doon sa bibayon? Masama siya? Ay, ako yung kay sir. Ano mo ba? Sama. Trisko kayo? Ay, presko pero. Ronza. Ay, nakatuog ba siya? Kaya, yan ang katulgan. Ay, basin ang bitagbaw na. Oo. Terus na? Ay, sige, biyaan ka mo ha, kay isira na nakuha ang gate. Sige. Matultulan ko ang Pasok Labas Beach Resort. Mayroong taog na sila karon diha. Nanood ang ubang na tao sa bahay. Huwag na inagpantay sa kawas. Uy. Doon yung pang-boat na nagpadoon. Gusto mo kayong dagan? Puro mag-fast craft. Basin og. O sa mga customers. Nihulong na. May nanaog na. Duha ka mga tao. Nakatuog bayo si sir. Hindi na ng mga tao. Nga ba? Siya man ang nakatuog, hinoon.
Ay, doon ka nagkaulas sa iyang pagkatog. Ay, sir? Sir? Sir, pagbata, sir. Teryo. Asa siya? Asa siya, ha? Eh, kinsa, sir. Ang batanon. Asa si Atin? Nagsulo-sulo sa beach. Ano ko? Kitulgan mo lang ni mo. Oh, shit. Shit! Bullshit! Basidog, nabaylo ang baso. Nasipya kas pagpunit ni mo, sir. Unsa? Naarabang mga Black Hawk, sir. Asa na sila? Gawa na sa ilang pugaran. Si Atina. Hain si Atina. Sir Bong? Oh. Oh, nagmata na day ka? Atina. Biya ay tao na ka, sir. Sige, padayon lang, Teryo. Balik si mong pisto. Nahinano kag maayo, sir. Mao ba? Murag... Lapoy gid ka, sir. Nakatugman ka. Moto nga, nagsuroy-suroy na lang ko sa beach. Good. Maligo na ako, sir. Okay, sige. Maligo ta duha. Pero, problema lang kay... Wala ba ko'y da para pangkaligo? Huwag ka na problema. Naidaghan nga mo ikasulob. Patagad di ka. Tuwa na, sir. Ihatagan ko na. Nagilis na siya. Unsay mo gihatag niya? Bating shoot. Nakailis na siya. Nagpaabot ni mo. Animal. Nakatulgan mo lang gud ni mo, sir. Hilom, Leche! Ang mga tao, sir, nasa ng mga tagapambot. Papabuta sila. Pakana, paim na. Pero ayog ka. Yes, sir. Naman akong selfie. Atina. Oh, sir. Maligo pa day ka? Of course. Dali, sir. Selfie ta. Okay. Ang ngayon kayo ka nga nag-batin suit. Mao ba, sir? Ikaw po, sir. Ang ngayon ka nga nag-boxer lang. O, balibol man ikagdugan, sir, no? Atina. Selfie ta, sir. Okay. Mangaligo na ta, sir. Okay. Mao na ni. Pasok labas beach resort. May gate. Oh. Ngano sirado man ni? May nagbantay. Nong mayong gabi eh. Ay, usay, ato, ma'am. Pwede makasuot? Di pwede, ma'am. Close me anong rasa. Nasi Bong diha. Nga naman. Ingna si Chona. Ingna ni ako.
Sir, dili biya kay ko. Kamaong mo lang, uy. Tuluan ti ka. Uy, salamat kayo, sir. Ay, sir! Sir! Nakita na mo, sir! Oh, kisa mo nakita na ko, ha? Ito na ko na siya, sir! Ha? Si nanay? Nga nung ni Asia, ati na? Oo, ako mahibaw, sir. Oh, ano nagkatultul sa dali? Imong gitawgan ang imong nanay? Oo, man, sir. Pasudlon, sir! Igna nga nakalakaw na. Oo, sir! Sir? Oh, sorry Atina. Wa sa kong schedule nga makingatubang sa imong nanay. Okay, sir. Nga ba may ari man siya, ha? Gawa man lang hidako. Sir. Wa ko makagusto sa gibuhat. Iyang gibiyaan ng resort. Unsa nakalakaw na? Wa naman siya. Sigurado ka? Yes, ma'am. No. Kasi kuyog niya. Kay tumbatan na nagwapa kayo. Asa man kuno sila paingon? Wa na ko mahibaw, ma'am. Pero diha sila. Oh, dirito sila. Unsa man ilang gibuhat? Nagaligo sa dagat. Unsa? Oh, ako itong gitagaan ng bating suit ang babae. Human og pangaligoon sa ilang gibuhat. Wa na ko mahibaw, ma'am. Sige, biyang taon na ka, ma'am. Kay may buhaton pa ko. Nikagot akong ngipon. Kabugnoon ko. Asin na. Ayaw gid pakigribal na ako. Ayaw gid. Mapatay ti kang buanga ka. Wa na sila diha. Asa sila paingon? Nisibat ng babae. Lain na sa itong biktima ni Sir. Paibaw na ako sa Sir. Nakalakaw na kuno ang imong inahan. Maayo hinoon, sir. Ngano ni apos man in town siya, oy. Bisit. Si Humba day mo'y nagsulti. Ngumuari tao pasok labas beach. Og nga nakatultol man siya, sir. Oo, base nung nag-waze. Sorry kayo, sir. Wagi ko magtuo nga mo apas si nanay. Okay. Dali ka lang. Mag-meeting pa ko. Ayaw yung pagbiya dali, okay? Yes, sir. Asa man ko paingon ini. Nagrigpor na gid ako una-una. Bong, ayaw gid binuangi ang akong anak. Ayaw gid. Si Asina. Hello, Asina. Asa mo ron si Bong? Nay, marami apas na mo. Ayaw ko tubagang pangutana, ha? Asa mo ron si Bong? Nakalakaw na. Asa lagi mo, Leche? Wa ko mahibaw kung unta ning dapita, Nay. Sa? Huwag ka mahibaw? Unsa man di ka kanti kong mubasa?
Ni graduate ka with honors unya wa ka mahibaw asa mo dapita? Nay, Gibinuangan ba ko nimo ha, Athena? wa man. Nahibaw kang niapas ko ninyo sa ato pa. Pag abot na ko diha ra mo. Nagpalimod lang mo mao ba ha, Athena? Tubag! Hello, Athena. Hello, naa pa ka diha? Hello, Athena. Hello, Nay. Wa pa ko nimo tubagaon sa man, ha? Nanawag ang tao ni Sir. Nagpahibaw nga dunay nangita. Chona ang pangan. Ako to! Ngano laging ni apas na din taon ka, Nay? Niapas ko tungod kay nabalaka ko sa imong kahintang. O nga naman bala ka man ka, Nay? Nga kauban ako si Sir Bong. Pinangga ko niya, Nay. Unsa? Iya kong giisip nga murag iyang anak. Athena, Lagi, Nay. Buotan kayo, Sir Bong. Gani, gi-offeran ko niya papadayon og kog eskwela. Sa laing kurso. Gusto siya nga magdoktor ko, Nay. ah? Lagi, Nay. Mo ni mo gistoryaan ganina. Siya ko ni mo gasto na ako, libre tanan. Buotan kaayo siya, Nay. Athena, O lagi, Nay. Di na ko kakitag tao nga galante sama kang Sir Bong. Kadiyot siya, Nay. Kaya gitawag ko ni Sir Bong. Manawag lang niya ako balik ni mo, ha? Bye. hindi ka rin. Hello, hello, Athena. Hello? Hello? Oh, shit. Ki-offera ni Bong si Athena nga papadayunon og eskwela. Doktor pa. Huh. Kiisip niya nga iyang anak si Athena. Tuan na sa sod si Sir Bong. O ba niya itong mga tao nga nagmotor? O nagsakay og pambot? Unsa makilangkit mitingan? Kumusta? Wabay na usik sa basura? Wa, sir. Good. Wabay nang hilabot? Wa man, sir. Mau ba? Sakto man sa pakal ang mga ero. Oh, Wa gigutom nila. Hinungdan nga hindi sila mawawaw. very good. Pila ka kilo ang na-dispose? Sa ako, sir, duha. Sa ako po, sir. Duha. Ako pon, sir, kiduhapon. Okay. Ikarga sa pambot. Way bugaong? Wa, sir. Uy, sa dabutubatan o nga kauban ni sir. Uy, hala, wa naman diri. Ipagitaon ako. Nalipat man ko. Gipabantayan ra ba to sir nako? Asa ka ito? Niya, dawata, bahin sa basura. Salamat, sir. Imo, dawata, Salamat, sir. napuning imo, ang nagda sa pambot. Asa ang mga isda? Nara, sir. Kinahanglan nga kabutangan ka na og asin para dili mabaho. Okay. Diyan ang mga asin nga isuksok ninyo puli sa tinai sa mga isda
ang puting asin. Yes, sir. May tao. Ang inyong mga armas. Search the area. Pagdali! Takpo kay ulan po. Naunta guys, bahaw ang loto. Nagyapon, bisag bahawang tinapa. Bahawang loto, bahawang tinapa. Tipid ta guys. Maglusod pa guys. Raon ka kanay yung am. Ikaw bitang bawon lang. Hindi sulat na. Kung ikaw ako. Nalap ko na. Kaya? Yang sini mana? Diba, di na ako mo. Trabaho ka lang, nablo. Oh, pero mo trabaho pag hapon, relax lang. At least karoon naman ang absent gahapon, di off man. Tuwag ka kalang sug kayo. Gani no? Tuwag banat. So ito katugan nila. Sana relax yun ba? Tug lang ko eh. Matalsong. Lang, nakalak. Hindi ko saan yung bahaw bel, ay lagi ka. Yan ba? Doon pa mo. Tunga ta. Lakang doon tayo tayong log pero. Anong bahaw? Unahan ang bahaw. Akan lang. Ang halubungan ka ha. Nye. So, orang di ko kawan naman yan. Di ka mapanos. Di ko makawan na. Buwag sakit lang. Yan. Hindi pa mapan. Diyet, masalan naman no. Di net? Oh. Ano yung sudan guys? Ano yung tanong ito? Ito. Oh, ito. Lahat na ba mabugnaw ng noodles? Hindi na lang, hindi tutuin ako, ako man ang trabaho. At least, di mo sa mo reklamo plong ka eh. Naman sa sudo ka ron, nakuha man. Basta ang ay mo reklamo. Yung kadahang pagkahira sa baw, di ba? Bas mo kami. Ito, saan mo kusugin kayo. Ito, mga bas mo yun eh.
Duha, bro. Sige, maday nag-record ay. Thank you guys.